Hi! Oh, wow, ba? Kami nga, bas payag. Kami lagi luhang Winnie dito sa bahay ba? Asa ka sila mga parkada, no? Niya kailaag ba? Yahoo! Hi! Oh, wow, ba? Hi! Ano man kahan? Ay! Naglaay, mag-inga na yung suot. Ano di ay di kaganahan? Kapasiksig gani ko? Pasiksik. Panuhuton ka na yung style ba? So sige na! Nag-away naman po ni si Jeffrey ug si Miss Pink. Sige na. Di man takalaag kay watay sakyanan. Anya, Sakyanan. mag-anak na lang ta. Ay ka. Manghagadig ana-ana ni si Miss Pink. O si anak-anak nga, naamang kakaroon, di ba na pwede? Ay sus Jeffrey, katoliko bitaw ka mukhaon magani kag dinuguan. Inigit si Miss Pink ba? Hilig na siya ana ba? Na, di pag ko'y grabe ko na ng looda. Bahala ka diha. Dali naan ba? Di lagi kuhan. Say, pasa mo kakayo ba? Nagpuyo ko tres palinawan ni abot yung kadiri ba? Ay, ba kayo? Oh, inuho ko, oy. Unsa po ni si Jeffrey nga. Di man po niya bagdukan ni si Miss Pink. Ha, sige naan ba? Dugay-dugay na ba dyan pagkunin mo ka anak-anak aha? Ay, sus, kuini po. Ay, bawang perting kapuya. Isa mo'y ganap ka na anak nga. Nga? Unsa man? Nga unsa? Kaya nga no? Ano, tambok na ko? Di ko, inaingon pa rin kong tambo ka. Wala, oy, wala. Ayaw. Patay. Igwiluhan na si Jeffrey. Murag dalo na ni sa kwarto ba? Ato ka kwarto, magana-anak ka! Ani lagi ko kay kapoy Sa ko. gusto ni mong sade, bahala ka, dali na. Ayaw ba? Na, bahala na sila diha. Uy, mupasin ako. Basig maapsan kong jay-jay jadi. Isuko biya kong suka ako. Dali na, dali Ayaw na. ka ba? Ayaw sa lagi. Ano mga Jeffrey nga, di na maka magana-anak na ho? Alangan ka sa kay ganahan yung wala ni mo. Nanimawa na magagiting. Ay, mao po di ay. Baho maligiti.